Konsehal sa Samal Island nanawagan nga ma-extend ang implementasyon sa Davao QR Code aron masiguro nga tanang taga-Samal makakuha sa maong code. Apan karong hapon lang gianunsyo ni Davao City Mayor Sara Duterte nga gisibog na ang target date sa pagpatuman sa QR system sa Dakbayan. Ano report ni Jandy Esteban. Atol sa privilege speech ni Samal Island Councilor G.R. Valdez, buot niyang ipa-extend ang implementasyon sa QR code system sa Davao City. Sumala sa konsehal nga daghan pa ang wala makakuha og Davao QR code. Gumikan daghan kini og technical glitches. Base sa Executive Order 60 ni Mayor Sara Duterte nga bisan dili taga Davao nga mosulod sa syudad nga dunay importanteng tuyo, kinahanglan gihapon mokuha og QR code. Hopefully, the city government will consider the sentiment of the non-residents of Davao City. Usa ang Samalenyong si Jake, usa ka negosyante sa mga wala pa nakakuha og QR code. Ako nagatabog ko sa isang semana na ikaupat kay nakakumpra lagi og gulay og lamas. Karon nag-uol ko kay wa ko kakuha og QR code. Hinuon ang uban nakakuha na og Davao QR code sama ni Jessa. Pero nag-uol jud gihapon kay ko kung i-implement na siya kay napa ko mga kauban ng mga trabahante, ako mga relatives wala pa po sila kakuha. Kagabi gianunsyo sa Safe Davao QR sa ilahang FB page nga unavailable ang ilahang site aron daw ma-decongest ang Davao QR registration kay naga-error kini tungod sa kadaghan sa mga naga-register. Butang gagi kagulan sa kadaghanan, labi pa nga karong Sabado na kini nakatakdang ipatuman. Pero karong hapon lang gi-extend ni Mayor Sara Duterte ang implementasyon sa Davao QR Code ug magpadayon ng registration bisan magsugod na ang pagpatuman niini. Oo, pwede ta mag-extension sa enforcement, sa implementation sa DQR. And I think November 23 was the target date. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.